Nagubot ang social media, nahugyaw jud ang masa. Kay nasakpan sa asawa, ang iyang bana naikirida. Tungod sa tracker maong nasundan, si Mrs. napulbaan. Pag-abli niya sa puntahan, iyang nasakpan, nag-69. Hasta jud nga di malasa, kay wa kabantay ang duha. Nabidyohan sa asawa, ang iyang bana, gimukbang na. Ang uban dili mo tuo, kay kontentra daw kuno. Aron mo bundaw ang negosyo, ug ang followers, mudaghan po